Unsa naman ang atong kasing-kasing? Diyos na ba ni? Unsa ba ni? I said, magdepende. Kaya dagan man pong Kristohanon, gipahari, yapon ang garbo o prinsipyo. Di ba? Depende na. Sige, paminaw pulong sa Diyos, sige, kabasas pulong sa Diyos, pero gipahari, yapon ang ilahang pagkatawhanon. Gipahari, yapon ang ilang kaugalingong kinaiya, dili ang kinaiya nga gitudlo ni Kristo. Tama? Niyon sa Kristo, pag sagpaon ka diri, ipasagpa ring pikas. Pagkawaton ang panggawas, ipahatag pud ang sasuod. Nabay nakabuhat anak diri, wala pa. Sigurado gyud ang makihag yun na nato og naay maging anak. Hello? Or giunhan na lang nako pastor kay ako pa disgrasya gwa na ko unhe. Di ba? So grabe jud kayo ang gibuhat ni Jonathan alang kang David. So dako kayo ang nabuhat sa gugma kay nagluwas og kinabuhi. Apan pagbantay kay dako usab ang mabuhat sa kasilag kay mopatay sad ning kinabuhi. But sa sugilanon ni Jonathan, ni Saul ug ni David, nidaog gayod ang gugma. Sa atong kinabuhi matag adlaw kinsa may atong gipadaog sulod sa atong kasing-kasing. Mao nay atong pangutana karon. Now, niabot ang panahon nga si David na maoy naghari sa Israel. Namatay si Jonathan, namatay si Saul. Imagine ha, kadaghan siyang ipapatay ni Saul. Pero pagkamatay ni Saul, nagbangutan gyud siyang naghilak gyud siyang taman. Nga ang mga hero na fallen sila karon. Hagbong sila nangamatay. Hilak gyud ayo si David. Kita siguro pag mahibaw-an nato tong tawo nga galago to gayo nato na stroke na, ay, wag yun na ditso. Sayang nga, oy. Hello? Nga naman, gipahari na to ang atong pagdumot. Tanawa mga igsuon, pag nakasala, ang imong bation, malagot ka. Pero, sa diha, nga ang imong kasing-kasing pulihan sa pagbatis, Ginoo, pag na'y mahagbong sa sala, maglagot ka, pero luoy kayo, God. Kinaluoyan. Maluoy yung ka. And maguna-una na kung sa may pwede na akong ikatabang. Pwede na akong maktabang. So, siya na'y nahimong hari, og nakasala siya. Unsa ganito yung sala? Dual sin. Adultery og murder. Og niresulta sabto. Og consequence. Ang iyang mga consequences nga mao nga usa sa iyang anak nga si Absalom niilog sa iyang gingharian. Giilog ang iyang gingharian, giilog pod ang iyang mga asawa. Kuya, was Absalom no, giilog ang asawa sa iyang amahan. And then si David, tungod kay nasayod man sa iyang mga binuhatan, niingon siyang, ako'y munaog sa trono ug mupalayo ko ni Absalom. So si Absalom ni hari na. But si David, mga igsuon, ni palayo siya ni labang pagyudgani siya sa dito na siya sa pikas bahin sa Jordan, lapas na gani siya sa Gilead. Kinalayuan, halos mugawas na gid siya sa nasod nga iyang giharian. Tungod sa paglikay niya sa iyang anak. Kay duha ang mahitabo. Kung dili siya mulikay siyang anak, mapatay niya ang iyang anak or siya mo'y mapatay sa iyang anak. Nawino nga si Absalom determinado kayong mapatay kang David. Pero si David kanunay siyang nanalipod ni Absalom. Kabalo ba mo nga hangtod namatay si David sa kanunay ang gugma mao'y nagpatigbabaw diha sa iya ha. Nga bisan ang buot mo patay niya, gipanalipdan niya, gihigugma niya pag-ayo. In fact, sa katapusang gubat ni David o ni Absalom, iyang giingnan si Joab, si Abisai, kamu ba? Lakaw, makigubat mo, pero siguruan ninyo nga maluwas ang kinabuhi sa akong anak na si Absalom. Imagine ha? Si Absalom, buot mo patay niya, nagdalag mga sundalo, gisulong na nila ang tropa ni David, and then mo response na karon ang tropa ni David, pero gibalauran ni David, ayaw pati akong anak. Na kung sabto na ito kayo, kung di mamatay si Absalom, di mahuman ang gubat. Kaysa diyang mamatay ang hari, ang tanang katawan mo balik man ni David. Pero ningon ko siyang, ayaw hilabti ang akong anak, bisag patio na siya siyang anak. Imagine ang gugma sa father, ang atong Dios mga igsuon diha nimo. Nga bisag sakit na kaya atong gibuhat niya pero nanalipod siya sa atong kinabuhi.
Ang pagpalayo ni David sa iyang gingharian mao'y pagpanalipod niya ni Absalom. And kabalo mo kung sa inindot, sa time mga igsuon nga si David, niikyas na og nagpalayo sa iyahang anak nga si Absalom nga miilog sa iyang gingharian. Kuyog gihapon niya ang dili mo ubos og 600 ka mga banggiitang manggugubat. Katong iyang presidential security. Sila si Banaya, si Abisai, si Joab, mga grabe tong mangdirigma to sila. 1:1,000 to silang mga tauhan na to. Gani, kung imong basahon ang katapusang mga kapitulo ining 2 Samuel, gilista dito kinsa tong mga warrior ni David nga si Tinta kabuok og kinsay ilang gipang patay. Kinagrabehan, gibasa na ko na. And sa diha nga nipalayo na si David og gikod siya siyang anak, may panghitabo mga igsuon nga may kaliwat ni Benjamin. Sakop sa banay ni Benjamin nga ang iyang pangalan si Simaya or Simay or Sime o sa pagbasa ni sa Simaya or unsa. Sa 2 Samuel 16 verse 5 to 14, mao ni ang panghitabo nga makaingon gyud ka kay naabay balaod nga magtunglo sa hari patyon. Na ang magtunglo sa hari patyon balaod na. Basahan ninyo gyud ang Bible mga igsoon. 2 Samuel 16 verses 5 to 14, tanawa nato ni. Sa pag-abot ni David sa Bahurim, miabot ang usa sa mga paryente ni Saul nga ginganlag si May. Patay na si Saul ani si Jonathan kay hari naman si David. And si David nitakas gikan sa iyang mga anak, sa iyang anak nga si Absalom. Siya mo'y nipalayo. So anak siya ni Gera. Sa pag-abot niya, iyang gibalikas o gibato, iyang gibalikas o gibato si David, bisan og ang mga opisyal nga mga sundalo og mga kauban sa hari naglibot kaniya. Way kahadlok. Kulbaa kani si Shimay mga igso. Gibato niya ang hari nga naglibot ni mga banggiitang manggugubat. Gibato niya. Ingon ang verse 7. Si Shimay miingon, pahawa dinhi mamumuno, tawong walay hinungdan. Na? Muna yang gisulti sa hari, verse 8. Gipahamtang sa Ginoo diha kanimo ang panimalo sa dugo sa banay ni Saul, nga imong giagawan sa pagkahari o gitugyan sa Ginoo ang gingharian ngadto sa imong anak nga si Absalom. Miabot na kanimo ang imong kalaglagan kay mamumuno ka man. Pataka rin siya sulti na, o siya kabalo kung sa'y rason. O siya ga-research ba? Kisa'y nagpatay ni Saul. In fact, kadagang panahong patyon nunta si Saul, pero wagid buhatan ni David tungod kay nahigugma si David ni Saul tungod sa gugma ni Jonathan, nga anak ni Saul, nga naangko ni David. So, gitunglo siya. And then in verse 9, miingon sa hari si Abisai, nga anak ni Seruya. Kini si Abisai, di ni basta-basta. Musulong ni ko sa kanasod, Zera. Kuyawan ng sundaluhan ni David. Di ni basta-basta. Ingon siya, iyang gina nangari, nganong musugot ka man lang nga luhon, kamahalan. Tuguti ako, nga lungguan ko siya sa ulo. Grabe. Tanawan magbasa mo sa Bible, timan ipon ninyo ng mga taong ipangisgutan sa Bible. Ang kinaiya gid-ani ni Abisai, grabe siya og kanang gitawag og panimalos. Gadaladala gyud siya aning panimalos. Motong paggitunglo ang hari, sugo ako na siyang, kamo ba og dito sa gawas makadungog mong daoton ninyong pastor? Unsa inyong gibate? Mura pa mo si Abisai no. Taka na mong sulti oy. Pakahilom lang ta. Kuyawan ni si Abisai. Ingon siya, mahal nga hari, musugot rin tong luhon ka. Sugo ako ba, putlan ako ng ulo. Natural na silang musulti og maot diri nato, kay wala na sila kaila sa Diyos nga atong gialagaran.
Now ikaw, nakaila ka, unya, ang ilang gustong buhaton, buot po nimong buhaton, di pareho ra gyapon mo. Ang kalainan ra kay mo simba ka siya di. Di ba? Verse 10, apan mingon ang hari, o sa may labot na ako kaninyo kamang mga anak ni si Ruya. Yang giingnan si Abisay. Anak mo ni si Ruya ni, si Ruya. Kung siya nagtunglo ka na ako, kay gisugo siya sa Ginoo. Kisa may makaingon, nganong gibuhat mo man kini. Bitaw. Mas hindi ay. O gitugot sa Ginoo, nga naay kaguliyang, gitugot sa Ginoo ang manghitabo ni. Kay aron po ang sukdon ta og tinuod na bagyod tang niliwat sa Ginoo. Nya kadi man ta kamaong mo pailob. Amen? Di ta kamaong mo pailob. In verse 10 niingon diha, og giingnan ni David si Abisay, og ang tanan niyang mga sulugoon, kung ang akong anak nagtinguha pagpatay ka nako, unsa pa kaha kining sakop sa banan ni Benjamin? Busa pasagdi siya kay gisugo man siya sa Ginoo. Ha? Ingos David, ang ako ganing anak buot nung patay nako. Unsa pa kaning kaliwat ni Benjamin nga perti man ani nilang sukuan kay ang gingharian nga iya sa Benjamin na angkon naman ako karon. So relax na mo, sagdi siya. Kinira bagyod sa laing translation ani, tanawa ko no sa King James, unsay iyang gigunitan nga iyang gibato kang David. Kisa na King James. Hello, unsay iyang gisulti diha nga iyang gibato? Sige, subaya sa ninyo, sulti ko ninyo, og unsay ilahang gibato. Then, ingon diha, padayunon sa nato. Sa verse 12, basin rag maluoy ang Ginoo sa akong kaguol, og baslan niyag maayo kining mga pagtunglo kanako karong adlaw. So, sagdi ni. Pasagdi, ang ilang gibuhat. Ang gibuhat, ani niyang tawhanan ning gatunglo sa akwa. Kay basin pagkaluyan ko sa Ginoo. Hello? Chance dahil nato mga igsuon makasinati tag pagdaog-daog, kita mo'y biklon, kita mo'y butang-butangan, kita mo'y lutuson, kita mo'y i-look down. Chance na dahil na natong makapaubos ta, makapaubos. Yan ang magpaubos ta. Kaya dili man ka hibaw ang mapaubusanon kagway mo bikil nimo. Hello? Kamu mga papa, advisean mo na ako ba? Manulong mong dulag basketball. Ayan yung paapilag dula ng mga nakainom. Kaya mo ingon nila dito nga, mga born again, maka ito sila. Hubog lagi itong usa. Bo, laging bino itong usa. De, hurot tatanan. No? Yan mo pa'y mangusog og daro-daro dito. Yan. Mo pa'y nakapainit og ayo sa duwa. O niya, pagkahuman, kamoy nangadaot. Na? Munay, kuyaw kayo, delikado kayo. Di man to namo kuyog pastor ni apas naman. Bisan pag mo apas og na ako di gyud ko musugot, muduwa oy. Humot ngang ihi siyawa, brad. Ayag duwa kay kami may malaot ani. Tinon bitaw kamo may malaot. So, ningon ang verse 13, busa, si David ug ang iyang mga tawo, mipadayon sa pagbaktas, samtang si Simay, miagis kabungturan, at bangkang David ug nagpadayon sa pagtumlo, samtang naglakaw, gibato niya si David ug gilabay og, ha? King James, mabasa ha? O say gilabay? Ha? Kaskas? Kasdas. Unsay mga translation nga inyong gigunitan diha nga naghisgot siya hugaw. Tae. Grabe kaayo no? Hari ka niya batuon kag hugaw sa tawo? Batuon kag hugaw sa hayop? No? Kinagrabihan gyud kayo. But wala tagdan ni David. Sa verse 14 niingon siya, og si David ug ang tanang tawo nga mikuyog kaniya miabot nga lapoy kaayo sa Jordan ug didto mipahulay siya. Imagine ang kapuyan ning gibuhat ni David gikan biya ni Jerusalem. Unya ni ikyas siya gikan sa iyahang anak nga buot mo patay kaniya og niilog siyang gingharian. Likay siya.
Ato i-paraphrase mga igsoon for the sake sa ato nga time. Si Absalom mga igsoon, desidido gyud nga makigubat og mupatay siyang amahan. So ang iyang mga kasandaluhan, nagmarcha sila og ilag yung gigukod, haasa ni agi si David ilang gisunod. Badingon si Abisai pagstorya, David bilin ka dire kay munaog mig makigubat. And si David mingon ayog hilabti ang akong anak. But bisag unsa pa kadaghan ang sundalo ni Absalom, mga elite man mga elite. Mga men of valor maning mga sundalo ni David, di man basta-basta. That is why napildi yun nila. Si Absalom, ang hari, may kiyas. Sa pag-ikyas ni Absalom, gasakay siya sa iyang kabayo, nasabit siya sa mga sanga, og di na siya matangtang dito. O kay nakitaan man sila ni Abisai sa mga kasundaluhan, gibangkaw siya sa makadaghan, naglapos-lapos ang mga bangkaw sa iyahang lawas. Nibalik na mga sundalo, nidaog sila sa gubat, o ni-report sila ni David nga namatay gayod si Absalom. Si David nagbangutan o naghilak og ayo. Perting subua sa mga sundalo ni David. Yang ginan, ikaw David, mas buot pa ka nga ang kaaway, maoy mabuhi o kitay mga matay. Nagbangutan kang namatay ang imong anak, buot nimong gipasabot, nga mas nalipay kang kami mo'y nangamatay kaysa sa imong mga anak. Karon, tindog David, og dasiga ang imong katawan, kay kung dili mamiya sila tanan nimo. Tindog si David, og iyang gidasig ang tanan. And after nahumana ang gira, si David kuhaon na sa mga Israelite, kay ilang himuon pagbalik nga ilang hari sa kinatibuk-an sa Israel. But ining tungura mga igsoon, unsay sunod nga nahitabo, atong basahon. Tanawa, ang chapter 19, verses 18 to 23. Muuli na si David ani humana ang away, napatay na ang iyang anak. Mupauli na siya. Ningon diha, gilabang nila ang suba aron pagkuha sa banay sa hari, aron pagtuman sa iyang sugo. Sa dihang ang hari hapit na mulabang sa suba sa Jordan, mihapa si Simayas sa atubangan niya. Kinsa man to ni si Simayas? Katong gasigig panglapay niya mga hugaw, mga lapok, mga bato, mga tae, pa siguro to sa camel, no? And then ingon niya, atong nitunglo niya, og miingon, hangyuon ko ang akong agalon nga pasayluon og kalimtan lang unta ang gibuhat ko sa imong sulugoon, nga imong sulugoon sa diha nga mibiya ka sa Jerusalem. Nasayod ako nga nakasala ako busa, miani ako karon og ako gayud ang una nga mianhi sa banay ni Jose aron pagsugat sa akong agalon nga hari. Allah to na, nangayog pasaylo. Kung ikaw ani mga igsoon, for example lang, kaniadto sa nag-eskwela pa ka, yamiran na kaaning imong mga relatives nga mga kwartahan unta. Nya karon nakahuman na kag-eskwela na dato pag yung kaog ayo. Unsa naman imong ipakita nila? Hello? Imo ipakita nila nga dili sila kaduol nimo. Imo ipakita nila nga tan-awan ninyong sayop. Tan-awan ni inyong kasina nako kaniadto. Karon, naunsa na mo? Kung ikaw ni si David, tanawa ka. Samtang nipalayo ko sa akong anak, di ko gustong magpinatyanay me. Imo kong gibato, imo kong gitunglo. Ludluhod ka, abisay, puti ni kulo be. Maabisay yung kag. Sa verse 21, yan na po, kani si Abisay na, yun siya kinaiya nga, mupan ni malos yun. Patay yun ba? Ingon niya sa verse 21, apan si Abisay nga anak ni si Roya, maingon, dili ba ang patyon si Simayas tungod sa iyang pagtunglo sa pinili sa Ginoo?
Wago ni siya kasabot. Ikaw Abisay, sa time ni Saul, kadaghan kay gihatag ngay gayon nga patyo nato si Saul, pero wala ko ni patay kay siya pinili sa Dios. Wag yung ka kasabot, nga hangtod dugay nakakuyog-kuyog nako. Wag yung ka nagkaton sa akong kinaiya. Ang pagpasaylo, ang paghigugma, ang paghatag og tsansa, ang pagsalig pag-usab. Ang naara nimo puro ra pagpanimalos, puro ra pagpatay, dugay na tagkuyog. Sige ra kag amin-amin. Asang Bible study Abisay kuyog ka? Wag yung ka nagbago. Da akong gi-expound ni, giditsor na kong sumpay. Amen ba mo diha? Nakasabot ba ta? Kay di gyud pwede mga igsuon. Di gyud pwede ning ato. Kaya atong patuyangan ni atong gibate. Ma-realize nato after 5 years kay patubuon mi kita sa Ginoo. Ay nako, immature mo itong mga makatawag yung ko atong mga buhatan ako sa una. Makaingana gyud ka. Hello? Verse 22. Miingon si David kang Abisay, kamong mga anak ni si Roya. Mao gihapon yang gisulti no. Walay katarungan sa pagbabag sa akong buot buhaton. Kinanglan bayod nga adunay patyon karong adlaw dinhi sa Israel. Nasayod ako nga ako karon ang hari sa tibok Israel. Og miingon ang hari kang Simeyas, dili ka patyon og gipanumpaan kini sa hari. Dinhi na nato makita. In fact, daghan gyud ni kaayo, dili lang gyud nako mahurot tungod kay limitado ang time sa atong midweek service. Kamo na lay basa, kamoy subay. Maghisgot tag kabahig biography ni David, unsa gyud ni siya nganong gitawag siya a man after God's own heart. Nganong nakasuwat siya labihang daghanang salmo. Because bisan pa mga taong mubugto sa iyang kinabuhi, mupatay niya, mutunglo niya, iyang gibalusan og paghigugma. Na kung naa kaning paghigugma mo pasaylo man kaigsuon. Ang Matthew 6 niingon kung magampo kamo inganiha pagampo amahan namo anakas mga langit pagdaygon ang imong ngalan mabut ka namo ang imong gingharian matuman imong pagbot dinhi sa yuta ingon ang gitumat kini dito sa langit ang kalano namo ihatag karong adlaw pasayloon mo kami sa among mga sala. Ingon nga kami magpasaylo sa katapusan. Kung dili ka mo pasaylo, di sad ka pasayloon sa Dios. Kawang na ni atong amin-amin diri wa man dayta nagpasaylo. So si David siya ang usa ka taong gisuwat ang iyang kaagis Biblia. Arong masabtan nato nga bisan di ay ug unsa ka grabe ang kasilag nga gibuhat sa imong isig ka tawo diha nimo. Imo gihapong paharion ang gugma nga nadawat nimo. Kaya magdepende man nagkisaya itong padagon. Na ay 99 nga nahigugma nimo. Pero naghikog ka kay nay usang nagdaot nimo. Unsa man tawo na oy? So dili nato ma-appreciate ang paghigugmang labihang mas lapad, mas dako, mas dagan, mas lawong. Tungod kay ang kasilag usara gani. Kabantay ka? Dunay tawo mga igsuon nga mga higala 30 ka buok. Moingon ang 29 ang ayan kayo kas imong gisuot. And then na ang usa ni ingon nga mao kag vampira na. Inigdayon na nimong tulog. Lumalandong ka. Kalimtan gyud nimo tong 29 niingong ninduta gyud kag suot. Gwapa kay kana. Kay ang imong giuna-una pagayo katong usa ka buok ningo mura ka vampira. Hello? Basa ang mga salmo ni David. Ang iyang mga salmo niingon luwasa ako o Dios kay natabunan na ako sa baha. Mibulog ang mga taong buot nga mopatay nako. Kanang word nga mibulog. Kasabot mo ana? Kanang kakita ka sa ulo sa baha. Kanang nagpadung ang baha nga wa pay tubig kaya ni normal ra nya nay kusog kay sa unahan mo nay bulog. Ni hunat ba? Ingon mo na mga salmo nga gisuwat ni David, ingon siya, Lord, muunlod na ako sa kasakit, Ginoo, kay nagbulog ang mga tao, nga buot mo, patay na ako tungod sa ilang kasilag.
Pero kabalo mo kung sa response ni David, ang iyang paghigugma. Ang iyang paghigugma. Hello? Bitaw mo ingon ang ubang kasimbahan, pastor, pag naan ang ingana diri sa among church, excommunicated dayon na. Di na katunob sa simbahan. Patawag pas palpit. O, kamunduha, dali sa mo, be. O, paminaw mo mga igsoon, kini sila, mo nilang mga binuhatan. Nga naman, gisunod yun nila kayo, ang giingon sa Corinthians. Arong mawarningan ang tanan nga dili musuhid sa maong mga buhat. O niya ilang palayaso na sa church, arong dili manakod. Pero gamay nga sala, og dako nga sala, parihong sala. Ikaw nga nagwali, og ikaw nga naminaw, parihong naka sala. Munang si David mas gipalabi niya ang pagigugma kaysa sa kasilag mga igsoon. Imagine na nang buot mo patay nimo. Unya pagkahuman, okay na ang tanan, niduol nimo ngay pasaylo. Kawa? Og kita pa na. Kabantay mo sa amahan. Pag-ingon sa anak tay, mas bright pa ko nimo tay. Bahina na karon ang baka tunga me. No? For example, si Karis o si Hana yung pa, mulakaw na ko. Bligyang baka, itungaon na to, ang katunga ako. Nga na, bitaw? Pero pag ningon dito nga, nahurot ang tanan, giusikan ang tanan, nawala ang tanan, and then nakarealize yun, balik na lang ko sa akong amahan, unya ako sa inon tayo, nakasalan ko nimo sa Diyos, dili na ako angay, himuon nimong anak. Imuan lang akong usas imong sulugoon. Di ba? Pero unsa may gisultis amahan. Wala hinungdan ka? Balik-balik pa ka na ko? Asa na asa na akong... Wala. Wala nagibuhat sa amahan. Wala gibuhat na sa amahan. Di, tungod sa gugma mga igsuon, di na niya singlon ang kapakyasan nga imong nahimo. In fact, pag nakasala kag December 31, pagkapit sa uno, dugay na to. Last year pa to. Di ba? Tinuod bitaw na. Last year pa to, kalimti na to. Grabe mga igsuon. Gidawat niya ang iyang anak, wag yun niya husayi. Pila may mo nagasto itong beer house. Pila may mo nagasto sa sabungan. Pila man kakaha imong nahurot, pila ka karton nga Marlboro imong nahurot. Asa man ang diin mo kakapalit og cocaine. Diin mo ka nangumprag marijuana. Kisa mga babayhana imong gipang amiga. Wag yun. In fact, gigakos niya samtang nagkahugaw ang iyang anak, baho pag yun kayo gigakos niya. Nga naman, dili magmater ang imong kahugaw, ang imong kabaho, kay magpatigbabaw ang kahumot sa gugma sa Diyos. Gigakos niya ang iyang anak, welcome home. Nga naman, anak, wala ko naguol, milakaw ka, kay gidala nimo akong mga katigayunan. Naguol ko anak nga milakaw ka, kay niuban nimo ang akong kalipay. Kay ikaw ang akong kalipay nga nias akong presensya. Pero nipalayo ka nako, that is why sukad nga milakaw ka, wa na'y kalipay ning dapita. Tanan akong mga gingsakupan, ani mga maayong manayaway, manayaw sila, mutulo magyapon akong luha. Nagkuha ko katong usa ng mga pintala ng nawong o niya mga clown, mulingaw na ko, wag yun, nakapalipay na ko. Because sa day nga milakaw ka anak, mi palayo ka na ko, mi gawas ka sa akong presensya, mi gawas ka sa akong kabubuton, naghimo kag imong kaugalingong kabubuton, ang akong kalipay mi biya usab nako. That is why sa time nga nihimo kag usa ka lakang nga mangayog pa sa ilog, gaddagan gyud ko. Kabalo kanak bisan pag maggira nag-nuclear, maglupad na mga nuclear, mga taga ka mga bituon, manugo ra kog anghel.
Lingkod lagi ko sa akong trono. But sa diyang nihimo kaglaka nga mubalik na ako, tindog yun ang Diyos. Gidagan ko niya ang iyang anak. Tungod sa iyang gugma. So kung unsa kadako ang mabuhat sa tawo nga dunay kasilag pagdumot, mas dako gyud ang mabuhat sa tawo nga dunay labihang paghigugma nga nadawat gikan sa Dios. Pareha kang David. Namatay nas David. But hangtod sa Malakay, before natawo si Jesus Christ, magampo ang tawo sa Ginoo, muingon sila. Si Solomon magampo, Ginoo, Diyos sa akong amahan nga si David. Nawala na si Solomon na panlehan ni Rehoboam. Nagampo si Rehoboam, Ginoo, Diyos sa akong katigulangan nga si David. Ang tanang henerasyon, ang tanang Israelite, nagampo sila, gigamit ang ngalan ni David. Kay adtong time ang ilang standard ang pagkinabuhi ni David. Diyos ka matinud-anon sa among katigulangan, Diyos ni David. Di ba mga anak sila? Pagkatao ni Jesus Christ, ang pangalan na ni Kristo matong dadon sa pagampo. But before natawo si David, ang pangalan ni Abraham ilang gamiton. Di ba? Kasi si Abraham may ilang standard. Natawo si David na may ilang standard. Natawo si Kristo, the name above all names. That is why nag-ampo ta in Jesus' name. Amen. Kabalo mo mga igsoon, na-realize na ko ni. Ang dili mga magtutuo, di gyud mag-ampo, magpaampo ra. Mo bidang ampo mo kami mo ingana sila. Nya mo pa jud ni ako nakuan. Di ba og na ay mamatay? Di ko mandaot ani ako isulti ko sa tinuod. Di ba og na ay mamatay? Manawag tag mga taong mooy mga manubayay ug mo mo ampo para nila. Unya ang atong gipanawag kinagrabihan ra bagyong mamalikas. Mo'y pampuon na to aning mga nangamatay pero grabing mamalikas. Nadunggan guro ko no. Kinagrabihan gyud. Munang sabton gyud natog ayo mas dako gyud ang mabuhat sa taong dunay paghigugma. So gipili niya nga pasayloon si Simaya. Unya nanumpa pagyud siya nga dili patyon. Ikaw ug ako mga patyonon unta ta. Mga binugha ta nga isugnod sa impyerno. Mga uga isugnod sa impyerno. Pero gipakamatyan ka, wa ra ka panumpae, gipakamatyan lang yung ka aron ka mabuhi sa atong Ginoo. Balikan nato, ang amahan lagot kaayo si Saul ngadto kang David. Pero ang anak naghatag sa iyahang kinabuhi ngadto kang David. Sa ato karon, ang amahan mao maghukom tungod sa atong kapakyasan. Pero gipadala ang bugtong anak pagpadayag sa iyang gugma ug mas nidaog yun ang gugma. Musugot ba ka mga igsuon nga kada adlaw padag-on nato ang gugma? Pabadlong og tama nato mga anak, padag-on nato ang gugma. Magpakasayop og taman ang imong partners kinabuhi, padag-on gihapon nimo ang gugma. Acceptance, pagdawat mga igsuon. Kabalo mo, ingon ang Bible og magpinahitay og maghinukmanay ta mahurot gayud kamo. Di ba ingon ang Bible? Kung magpinahitay o maghinukmanay ka mo, ingon si Pablo, mahurot gayud ka mo. Magdinautay ta dinhi. Di na manimba tong uban. Ang nagdaot, di na mo simba kay naggilty. Kadto pong gidaot, di na mo simba kay nga gidaot. Amin na siya dito. Di ko kasimbag magkita me kay mahinumduman ako tong iyang nabuhat. Kusog man kahit ang mga hinumduman ng mga maot na buhat. Pero wag yun tayo na hinumdumang bersikulo nga maayong gibuhat sa itong Ginoo. May basa-basang Bible. Supposedly gibasa ni mo na arong mahinumduman ni mo. Pero kay wa man kay gibasa so wa kay pamalandungan o wa kay mahinumduman. Ang imong nahinumduman, ang imong silingang nandaot ni mo. Namatay na lamang, wa pag yung kakapasaylo. Hello? That is why
daghan kaayong na mahulay sa lubnganan nga nagdala og grabing kasilag. Og jutay lamang ang namahulay. Gitawag sa Ginoo, mubiya na ning kalibutan nga nagbalon sa kasing-kasing nga malipayong puno sa paghigugma. Usa ka pagpahinumdom mga igsoon, nga kining atong kasing-kasing, papuy-an nato nig pagdumot. Sigurado gyud mga igsoon, nga makabuhat gyud ta og mga butang, nga, mo resulta gyud ni makabuhat ag mga dautan nga mga butang wa kahimot sa Dios. Basahon nato ang 1 John chapter 3 verse 15. 1 John chapter 3 verse 15. Naapa mo diha? No, chapter 3. 1 John chapter 3 verse 15. Ang nagdumot sa iyang isig kaunggoy. Isig katawo ang naa diha? Ayo. Isig katawo ang gibutang no? Dili unggoy. Munang walay pa unggoy-unggoy ha? Ang nagdumot sa iyang isig katawo mamumuno. Ikaw may kabalo karon og napakay gidumtan diha. Wa pa kay napatay. Pero sa mata sa Dios naa na kay gipatay. Because ang naay pagdumot mamumuno man eh. Ang nagdumot sa iyang isig katawo mamumuno ug nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Kining killer nga tawo. No? Kabantay mo mga igsoon. Muntang ako mong kamo ba basig na apa mo yung mga gitaguan tos yung mga balay nga mga machine gun, M16. Unsa may mga armas niyo sa inyong balay? Pag naggunit mo ana onya dili mo authorize naa ninyo ang mamumuno nga espiritu. Gamay rang bikil, kauna-una ni silon. Skatira ra mo gini ba? Kay ang tawo nga nagunit ana niya dili siya authorize mamumuno. Automatic man muinit dayon imong utok. Lagot dayon ang imong kasing-kasing kay ngano man naa man ang butanga. Yan ingon ang Bible ang naan mga butanga, naan mga pagdumot, mamumuno. Silon. Ngana dayon no. Nya katawam tayo po sen, mo ingon itang po silon. No, di kita ka storya na. Amen? Na kay kasukaan, lahi na imo isulti. Iampo kana akong. Di ba? Lahi ng Kristiyano. Nasa kasukaan mo yung iampo kana akong. Ayaw po pamalika, sumpayan ang po ninyo. Kabalo mo, bisag dili nyo komplituhon, pamalikas magyapon na. Iampo ka na akong nimala. Bisag waka ni kong animala, nimala. Pag pamalikas, magyapon na. Ba't unsay gipuot, gipasabot ni ini mga igsoon? Kung ato ni siyang baliktaron ang istorya ani, nga ang naay pagdumot mamumuno, sa ato pa ang nahigugma nagpahalaga sa kinabuhi. Naghatag og kinabuhi, di ba? The greatest love that you can offer to your friend is to give your life for him. Muna'y dako kayong gugma nga mabuhat ni mga igsoon. Napa mo diha? So usahay, ang kasagaran nga itong nahimo para ragyod sa itong kaugalingon, para ragyod sa itong kaugalingon, para ragyod sa itong kaugalingon. Then kung muhimo ka na sa uban, nagpakita na ka sa dakong gugma. Then, kung muhimo ka na sa imo pag yun nakaaway, kana, gitawag na siya og greatest love or radical love. Ngayon na kitag radical, di basta-basta.
Unsa nang pinulungan na imba? Unsa to? Ha? Ha? Imba kayo? Unsa to? Unsa to inyong pinulungan anang maayo kayo? Imba? Imba lagi? Kinagrabihan na gyud na. Og maunay tawag sa Ginoo gyud sa kada usa nato. Mao gyud nay tawag sa Ginoo sa kada usa nato mga igsoon. Mao na nga kung sa atong paghigugma mga igsoon nakita nato ang atong kaugalingon nga wala pagyud ka sa napakyas pagyud gyapon ta. Ang pulong sa Dios nagadasig nagpasidaan sa matag usa nato. Nga kakuhaan nato og panag-ingnan ang kinabuhi ni David. That is why gibutang siya, gitawag siya og aman after God's own heart. Ingon diha higugmaa ang imong kaaway. Adto ta sa dapit nga diin patyon unta si Maya. Na? Glami agog kayo tong gibati na gyud ni Abisay nga putlan ganig ulo. Grabe ganing kasuko mga igsoon. Grabe ganing panimalos. Romans chapter 12 verse 14. Romans chapter 12 verse 14. Napa mo? Pag-ampo kamo sa Dios nga mga ligsan. Muna isumpay? Pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tong luhon. Lahi man ta mo ampo. Lord, urumon unta to Lord. Dinaw ta to higmata. Mubuto unta ang tuway-tuway. Kailan magtuway-tuway? Maamang unta to Lord, kay grabe kayo manglibak. Lord, please, kuha itong mata. Kailan mas giwali ni Pastor Rodnel? Sa diyang mag-ampo siya og panalangin, ang buhaton ni Lord, dubli ang panalangin nga madawat sa iyang kaaway. Yung ampo siya, Lord, tagay ko 100 ang iyang kaaway. Kaya naman siya gidumtan, tagaag 200. Lagot kayo siya, oy. Dili lagi gusto si Lord nga naa kay dumtan. Ampo na mo siya, Lord, tagay ko sa kasako, iyang kaaway, tagaan mong duha kasako. Samot siya kalagot. Lord, padato ako, Lord. Dato o gamay. Ni datog ayo ang iyang kaaway. Motong tungod sa iyang kalagot, ningon gud siya, Lord, tangtanga akong usang mata. Aron duha ka mata, iyama. Kay dubli man, ang iyang pangayuon sa iyaha, dubli man ang ihatag nga tos kaaway. Nung iyang gidumtan, nung iyahang kontra. Di man gusto si Lord. Sabot gud sila, anak, magampo gayon ka na ako na kay pagdumot. Tanan yung pangayoon ako, dublihon ako hatag nga tos imong kaaway. Mutong na-realize niya ni Dato, masagayo, mag-usab na ko sa akong mga pag-ampo. Ampo siya, Lord, tangtanga akong isang mata. Kaya gusto dahil niyang duhapod ka mata, matangtanga itong iyahang kaaway. Karon, pamati mo kayo mga Kristanon. Ayo, napa mo? Unsa may kalahian nato sa mga wala nakalagad sa Ginoo kung ingaana po dita. Nakita ba nga niliwat ta sa atong amahan? Nakabuhat batag dako kayo, hinumdumi kini, dako kayo na nga gugma mga igsuon nga imong mabuhat para sa imong anak. Then mas dako pa nga gugma kung imo nang buhaton para sa imong isig katawo. O walay makatupong nga gugma kung imo nang buhaton sa imong kaaway. Kana nga kaayuhan. Muna gibuhat sa atong Dios the greatest love. Dili ka niya amigo kay makasasa ta mga igsoon. And that is why dili matugmangan ang iyang gugma kay kaaway ta niya pero gipakamatyan ta niya.
tungod sa iyang gugma diri nato. Amen? So kitang mga ginikanan, mapakya sa atong mga anak, pero thank you Lord. Mulatos man ta nila, mo disiplina man ta nila. Pero sa gihapon mong patigbaba yun ang atong paghigugma. Nga naman, tungod kay duha ka butang ang gi-offer. Samtang niya pakas kalibutan, mataga-adlaw, tanyagan ka sa gugma sa Dios. Tanyagan po ka, offeran po ka sa kasilag sa yawa. And remember, kinsay imong paharion, mauna sila ang maghatag nimo kusog nga makabuhat ka. Tungod sa kasilag, napatay ni Cain si Abel. Tungod sa kasilag, makadaghang higayon nga patyon ni Saul si David. And tungod sa imo og sa akong pagdumot, buhi pa ang tao pero gipatay na nimo siya sa imong hunahuna o kasing-kasing. Kisa man diri gipang block na ninyo sa inyong mga cellphone. Gi-block na ninyo sa FB. No? Pastor, wala man kay ang FB ra may mo unfriend. Mang rason ba? Mula biyan ako to gi-unfriend. Pastor, gi-unfriend ra gyud kas FB. Di ko na ko gi-unfriend nimo ang FB. Kalitra. Kabalong FB nga di na ko ganahan nimo. Napa mo? Dako kayong mabuhat mga igsuon sa gugma. Og mo na gibuhat sa atong amahan. Again, kung si David naa niya ang duha, ang kasilag ug ang pagigugma, siya mo'y resipyan. Siya mo'y nagdawat. Pero gipili niya nga ang dawaton og ipapuno siyang kasing-kasing ang gugma. Og dili ang kasilag ni Saul. Kay kung gipdawat pa niya ang kasilag ni Saul diha niya, malamang napatay niya si Saul. Kabalo mo, gaampo ra gyud si David, di gyud ko mo patay niya kay pinili siya sa Dios. Ang Dios ray mo silot niya, mamatay ba siya sa sakit, mamatay ba siya sa gubat, basta kay sa unsang paagi ra gyud. Og indeed namatay gyud si Saul pinaagis gubat. Nihilak pagyud gani siyang namatay ang iyahang kaaway. Sunod, namatay ang iyang anak, nihilak gyapon siya. Sa ato, muhilak ka ta or may mirisi nagmalinawon na gining Lourdes. Tungod kay atong gipahiyari ang kasilag. Kagabihon, dako ang mabuhat sa taong naay kasilag. Mas labawng dako ang mabuhat sa tao gipahari niya ang gugma. Nabatay na katunan. Magampo ta mga igsoon. Father in heaven, thank you kayo Lord sa mga pulong nga mong nadunggan karon. Moa o Dios nga kining maong mga pulong mabuhi sa among mga kasing-kasing. Dili lang si David ang tinaguri ang a man after God's own heart. But kami sa o Dios, mga himuah nga ang among mga kinabuhi makapalipay diha usab sa imong kasing-kasing. Among pag-ampo o Dios nga bisan ang mga taong nagalutos ka namo, nagbebiay o nagtunglo ka namo. Ayaw silag siluti. Kundili, bag-uha usab sila sama hinuon sa imong pagbag-o ka namo kay kami sama man usab kanila kaniadto. Dalaygon ka o Dios sa imong mga pulong, pagtudlo diri ka namo karon. Ug magpabilin kaming magpadayon sa panagtigom, naagid may siguradong ligon nga mga kaalam dawat makatunan diha kanimo. Amo kang gipasalamatan, amo kang gisimba, gidayeg ning kagabihon. Pinaagi lang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, mong hari, mangluluwas, na higugmag naghatag sa iyong kinabuhi. Amen and amen. So, before ta mo adto sa atong pagtapos, next week ang last nato nga preparation, no? So natay from Monday evening mga upat siguro ni kagabi nga naatay himuon nga series nga pagtuon